tirada part. To ano po yung tirada? Kurog na po kayo? Hala dali, ubani sa misa mong lakaw karon. For today's lakaw, padulong day mi og nabunturan cemetery kay managkot mi didto kay birthday man sa among lolo. Syempre kay managkot man, apilan yun na to nagbulak kay para malipay pud si lolo ba. Makaingon to si lolo nga wala gid ko kalimti sa kong mga anaks mga anaks with S gina ni mga apos pod apos kadaghan man. Walay karon kay nakapalit naman og bulak. OTW na mi sa nabunturan cemetery. Ug napansin ninyo, naglain na ang dagway sa among isa ka pasahero diri. Kay mao man gini ang problema basta magbiyahe-biyahe ba. Kabuhion. Unsaon na lang makapalit tag car ani lang. Magpabilin kas motor. Okay ra pud paganahan ko. Tanawa lagi. Pagkaluoy bataa. Sige lang kay hapit naman ta naabot na bunturan lang, agwanta-agwanta lang sa ha. Unsa man ni si ate oy weak kaayo? May gani kay niduyog pud ang panahon sa amoa ba. Oh, nindot kayo ay init. Nagfags-fags pa. Kini pong driver namo ni request og kindi kay gikabuhi daw siya. Na nabuang maora ni driver nga kabuhi unon. Ate ganahan niya siya. Kanya isa diri nagpalaban na siyang mama. Yang gingnan niyang mama nga, mahapit na ko ma-zombie ma. Weak nagnimuti oy. Ingana na ba tulog-tulog ra? Sige lang ate, hapit na taabot na bunturan. Dalion tani video, putlon tani para maabot na dayon sa nabunturan cemetery. So mauto naabot na mi diri. Una na mo gidagkutan isang among igagaw nga si Kuya Ervin. Naglibog pa gyud sila og asa to gibutang. Kay ang timailhan daw, nadotoy kahoy. Unya perti man daghan nagkahoy diri. May gani kay wa pa kalimot si Daddy John. Ana siya nga dara diri te Di man ako makuha ang tingog ni Daddy. So after na mo dagkot kay Kuya, proceed mi kay Lolo. Mahulog nga kay lulag lolo na kay gikumbay namin lang mga bones nila. Kaya anak mo doon na basta sa public cemetery daw. Labi na karon 5 or 10 years, lukato na kadiha. Ibalihin na kaghunos-hunos lang nga gamay. Kay na naman po yung magrinta na po ana. Ay, correct lang ko ninyo ha. Kaya di po ko sure sa kong gipanulti diri ba. So, mauna ni. Naabot na ang ubang kaliwat nila lulog lula. From mainit na bunturan. Tanawar ko na ninyong mga di basta-basta mga kaliwat na sila. Lolo Gayo o Lula Maria oy. Lantawa rago na ninyo mga artistahin kinag-beauty oy. Muna salamat yung Gayo lo og la. Kay og di tungod sa inyo ha wala pud mi karon dire. Ay hello te bless ko. Makalitan ka ba mura kag si Rosana Roses. Hi baby Pau Pau. Tingala siya ba sa siya nag-video man Ay tama di ay. Kay human naman migdagkot dire nasabutan sa among mga auntie nga mudit sa mig kawayan. Kay puslan man daw nga nagkatapok nami. Sumudit sa dumi dito kay nindot daw dito kay bugnaw daw. Nagwonder po ko anak ko nga asa man ang kawayan te. Sige na lang go with the flow na lang mi ani. So samtang na ami gihulat namalit sa mi diri og sima-simaon. Timing pud kini agi pud si auntie suki man ako ni siya. Nangita ko pud tak-tak yun. Kabalo mo ko ba wagi yung kadire everything araw nga oras. First time karon. Mora ni suki nga first time pa nakapalit. Bitaw te, salamat sa imong pututak-tak lami kaayo. O God bless sa imong te. So samtang nagapaabot mi sa among kaubanan diri sa 7-Eleven diri sa Manat, naami napansin nga usa ka bata ba. Pagtan-aw mura magsiliyo, among igagaw ba. O maudyog tamarog. Nagpalit sa 7-Eleven. Hinuon ingon sila diri sa kalibutan naagi dito parihag naong. Bali upat gid ta parihag naong diri except sa Kabaw. Hala, real cold spring naman ni. Ayay ka, Bamboo Garden. Ay, mao ditong ingon sa kong auntie kawayan. Bamboo di ay to. Ang, ay, wala kayo kag-hits ato bay. Kawayan niya, bamboo di ay. Grabe ka lalum, oy. Hala, na bata nabilin sa sakyanan, nalimta ni ba? Ay, si Pau Pau di ay to. Maayaw dyan ko buhi, mahadlok ko Okay. Mama, oy, kung kay buhi ano ko. So kini nga part pa entrance nami, ginaihap nami karon. So wala ni nasuko among auntie ha. Normal ra ni sa iya ha, awa ha. Awa, wala lagi siya labot. Ma'am, ikaw ma'am ba? Tarunga ma'am ba? Wala pa po na siya nasuko ma'am ha. Normal lang na sa iya ha ma'am. Unsa na lang kaya og masuko gid no? Rar! Bamboo na mi guys, bamboo na. Grabe part. First time na ako nakaadto diri sa bamboo ba. Ninduta gid diri no. Tan-awa ra gud oh.
sa kanindot sa palibot, wa na mo nabantayan nga siya na day ang gaalsa sa ice bucket. Pertibiyang bugata ni. Naabot ra gid mi sa mo ikaduhang destinasyon. Kay ang una namo didto man sa nabunturan nga menteryo. Paminaw gid mo ha kay mag-quiz ba ta paghumanan ni. Dili bitaw oy. Ang pinaka-purpose gid namo mao nagkatapok mi is ang paghandom gid sa birthday ni Lolo. Way nangutana. The Lovers in Bamboo Resort. Ilang gisusidaan dito, asa sila mga ligo, baka na sila ran duha. Iyay ka. So samtang ga-prepare ang mga hamtong diri sa pagkaon, ana magid na ang mga hamtong mong mag-prepare sa mga pagkaon ana, prepare sa paniudto kay ang mga bata ana, wa na. Di naman nimo masugo. Awar gud. Awar gud na oh. Nag-alingasa na. Smile sabi, say hi sa Dwayne. Bahala ka dati to, maligo na ko. Grabe part lingaw kay mga bata, makita gini mo sa ilang mga naong. Oh, nasi Pau Pau oh. Hi Pau, happy ka Pau? Wah, nagyani na daplin raw matunga. Kuya wam tani mo Pau eh. Sana po to? Na, kamo rin sabot ato eh. Bahala na mo diha. Guya gini mo Pau eh. So kay udto naman, maniudto sa tanin nyo. Usapan na nyo ng bisayang manok daw, lami ka ng sabaw. Mahadlok mo na videohan. Ay wala ni, di ni maartista ni. Tanawa ninyo ng mga sudan mo, naibihon, humba bay. Happy birthday lo. Perting lamia sa mong kaon diri kay wa gyud igang. Unsa may pagkaigang ana nga daghang kay kahoy? Nindot sa feeling gining magkatapok ta usahay no. Hinuon na magud tay mga tagsa-tagsang kalihokan no, matag pamilya ba. O nang lisod na pud itapok. Pero nindot gud unta og bisag once a year man lang ba. Parehaan ni oh. Perting lingawa sa mga bata. Ug di lang kay mga bata. Pati pud ako tan-awar ko. Part hiyak-hiyak part. Gatay di madungog kung tingog oy. So akong giingon ato, mo proceed mi sa sapa kay aside sa swimming pool, naampo daw ni sapa daw diri daw nga pretty putong bugnawa. Bidaw bebe, asa man be sige gali. Ipalantaw na ko sa inyo ang ginaingon nila nga sapa diri nga piting bugnawag tubig. Tuara o nagtaak-taak na sila. Pero pagkita na ko diri ba, murag gibati mo kog kahadlok oy kay nakahunahon ako atong nakita na ko sa FB. Pero og naa ka diri, kailangan gyud nimo kalimtan na imong mga kahadlok kay di gid pwede nga dili magtampisaw diri tan-awar gon. Bugnaw kayong tubig. Uy, mawagtang yun ang kaigang o tusulo-tusulo na ka diri. Nawar no, daghan kay tao. Mas daghan pag tao diri kaysa sa swimming pool. So maoto kay gitugnaw na magmaayo ang bata nga akong gigamitan. Giuli na nako sa iyang inahan. Kay maligo sa ko nga ako ra isa kanang i-feel gyud nako ba nga unsa gid kanindot diri ba. Labi na ni diri o. Mura jug aquarium, landong pa jug kaayo. Unya samtang nagkapakapa ko dito kay naglami na akong paglangoy-langoy. Wa ko kabalo nga nang hipos na man sila diri kay manguli na. Grabe as in, wala jud ko kabantay sa oras nga hapon na di ay. Ing ana kanindot liguan dire. Labi na og kanang igangon kay kagnaong. Nah, tama jud kayo sa imong dire. Di ba nay no nindot kaayo nay no? Ikaw nay unsa man mo maistorya dire? Bambo is kuan. Sana subida kayo. Ngeh, lahi man ang nabantayan ni nanay oy. Ang agianan man. Oh hinuon ing ana ginanay basta idad-idara na. Anyway, before ta magbulag-bulag sama sa tae sa kanding, gusto lang ko magpasalamat sa akong mga auntie no sa pagpauban sa amoa diri. Grabe, enjoy much jud kaayo as in char. Bisag wa gud na enjoy ang uban kay perting tugnawa. So mao to among celebration sa paghandom sa birthday ni Lolo. So karon kay naa pa may time nihapit sa mi diri sa e-park kay gilaag na mo ang mga bata. Kay nindot pud mag-chill-chill diri sa e-park ba kay human naman mig chill-chill dito kanang chill gyud ba sa Bamboo, grabe. Grabe gid ka chill. Unya tambay-tambay sa mi diri. Palipas oras ba. Nya snack-snack ginagmay, di sa tamo uli diha hantog di mungit-ngit. Kay kanang balay perminting man ang balay. Kapoy magpundos balay oy makremember kasi imong mga utang. Nya makita nimo ang dagway sa imong anak nga kulang na lang mo ingon nga pa di sa tamuli og balay. So karon gitirahan na mo diri among na BH nga mga kakanin. Tan-awa ninyo ng mga puto ug kutsinta diha lami kina gikan pa nagdabaw. Wa joy lain nagkaon ana diri sa e-park kami ra gyud. Unya karon nagtry-try kog pamaligya og naabay mo palit. Natingala ko pag approach na ko ani nga customer gihapak manong ko. Ana siya, ala si Papa J. Nak si Papa J nako pag-bless. Prajog. Dili bitaw classmate bitaw nako ni si Bing Bing. Hi Bing, shout out da sa mo Bing. Regards daw kuan.